Welcome back mga kapuso. Nagtanaw gihapon kamo sa GMA Regional TV Live. Og laing garbo na usab sa Sugbo ang mosalmot sa usa ka international competition. Og sayro nato kun unsa kini ug kinsa sila. Gikatakdang mobiyahe paingon sa nasod sa Malaysia karong hapon ang 8 ka mga chikiting. Musalmot sila sa lumba sa M8 International Pushback Championship 2023 nga ipahigayon sa Velodrome Horror karong Marso 3 hangtod Marso 5. Nagedad sila gikan sa 4 hangtod sa 6 anyos nga may susamang hilig sa pushbike. Gilangkuban ang grupo nila Ryger, Timothy, Calon Venus, Mia, Amber May, Kendra, Cole ug Mavis. Ang ilang coach nga si Kiken Kabahog malaumong malangkat ang bulawang mga medalya. Tinguha usab niyang maila ang pushbike sa mga chikiting aron mahilayo kanunay sa pagtutok sa gadget. This morning mga kapuso, sayran takot unsa kining pushbike. Kiniagi sa coach of Pushbike Cebu, Mr. Keken Kabahog and Kendra Kabahog. Mayong buntag, Sir Keken. Good morning, Kendra. Good morning. Good morning. Kendra, would you like to greet everyone? Hi, good morning. Hi, good morning. Wow, good girl, Sir Keken. Yeah, We're very excited sa umaabot ninyo nga kompetisyon sa Malaysia. But before that, first off, sayran sa nato usa ning push bike, sir. Usa kalainan niini sa regular gani nga bike. Ug usa po'y nakalahi niining push bike. Ang push bike is different sa ordinary nga bike kay wala ni siya pedal. You gonna mo lang jud i-push ang bike. Musikad ra jud ka. So different jud siya sa bike o sa push bike. I see. So regular bike lang jud ang gikinahanglan, walay pedal, tiil ang gihimong pedal kumbaga. Oo. Actually dili siya ordinary bike lang. Like different siya nga bike. Okay. Nga wala siya pedal nga dala. So mao ni siya practice for balancing. Mas different siya sa ordinary bike. This is something new dinhi sa Sugbo, Sir Keken. Giunsan mo pag-discover asa ka nakakuha ni ining konsepto sa push bike? Actually, sa Japan is dugay na jud na siya sa international. Then, nakita man ako sa training for rider man good sa circuit racing. So, mao ni good start nila sa pag-train sa mga bata. Like 2 years old, start to 6 to 7 years old. So, na-encourage ko nga mo palit na para ni Kendra. So, start nga, ganahan siya mag-bike, pero di pa man siya kamaumo bike. So, nipalit ko push bike na makabalance siya. I see. So when ka nagsugod ni sir? Nag-organize ko push bike is last year, March. Then akong I organized food circuit racing sa motor. So gitry na ko og post sa Facebook if kinsay na yung mga push bike nga pwede na ko i-insert sa akong event. So wala pa man kayo push bike ato kay lisod man pangitaon diri sa Cebu kay wa pa kaila about sa mga push bike unsa na nga push bike. So okay ra ko nga ordinary bike ang gamiton then tangtangan lang nilag pedal. So mao to dito nag-start then hantod karon na ni daghan na jud ni apilo sa competition. Wow, growing family kumbaga sa mga push bikers dinhi sa Sugbo. Pero how was it, sir, nga gitudloan ninyo si Kendra? Kumusta ang training experience kumbaga sa imong kaugalingong anak? Actually, from the start, ako ra jud siyang gipasagdan. As a rider, gusto man jud ko nga maka-learn sa iyahara na so makabaw siya unsa ka lisod o dili lang sayon ba. So dinha na mo nagpasagdan na ako siya, nag-start siya andun nakamao, maglinggo-linggo pa ganiyang sakay. So mao tong pag-compete na jud niya for international. Dito na jud ko nag-start og training seryoso nga training. Unsa nga training imong pasabot, sir? Unsay mga routines nga inyong gina-pursue every day? Iyang training like for example like sa iyang resistensya, then jogging, so pataas yung hangin, then na strength nga mukusog siya nga dili dahil maluya ba. Kaya ang international race is different race sa tua. Kaya nga to is hold doom jud ang gamiton. O anak kadako siya, then mo nang kinahanglan jud nagitaas-taas og hangin ang bata. Oo. And speaking of the competition dito sa Malaysia nga largahan ninyo karong adlaw na, unsay pagpangandam nga gihimo ninyo, sir, for this? Actually, lack jud kay mi og kanang time for training sa mga bata kay actually busy man mga parents kung mag-agad sa mga bata. So in the 1 month, so nag-focus mi sa training nila
na giandaman jud namo nga ang makakompete jud ang atong Team Philippines sa Malaysia na dili sa jud mabihado jud ang mga bata. And even sa small time nga preparation ninyo, sir, let's invite everyone. Unsaon na mo pagsuporta kaninyo, sir, labi na nila ni Kendra sa umaabot nga kompetisyon. Sa tanan na nga parents pud nga gustong mo support sa mga bata, like pwede ra jud ninyo na mo follow na mo sa among Facebook or sa page sa KC46 Grand Prix. So ma-encourage po ang ubang bata, maura jud ni akong purpose pud sa kanang goal sa push bike na ang ubang bata nga malayo sa gadget, then na sila outside outdoor activities. So maura jud na ang akong goal jud para sa mga bata lang yun ang akong gibuhat. Thank you, Sir Keken. Thank you. And Godspeed kaninyo sa Tibuok Push Bike Cebu. Ilabi na nila ni Kendra. Yes, Godspeed yes, kaninyo. Hi. Daghang salamat, Sir Thank you, Keken thank you. Kabahog and Kendra Kabahog.